Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain nasad nga istorya nga to ang idalit kaninyo nga gipaambit kanato sa usa sa ang mga YouTube subscribers nga si Prem. Ug ang istorya nagatuki kabahin sa usa ka skandal. Unsa ka kini nga skandal? Basta skandal lang itong isgutan, mutingkag banday na itong mga dunggan. Well, atuan ng pagasubayon karon totood ang kompletong istorya ni Prem diri lang sa tuang YouTube channel. But before we move on, ako din giawag ang tanan sa di pagkalimot pag-subscribe sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Makita na to nga uwi-ubay gitong mga viewers pero wala pa maka-subscribe ang uban. And of course, mga kaikso na to nga wala pa maka-subscribe, pwede niya po mo invite sa duglain na sa natong mga friends para mo subscribe lang yapon. Dungan-dungan lang mo ug sa tanan naka-subscribe na daghang salamat. Again subscribe and click the notification button. Dear Papa Joe Stories. And of course, sa mga nangita sa mga daan natong mga istorya, inyo sa na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. Subscribe and also click the notification button. Unya kung ginamo mo pada sa inyong kagalingong suwat, well, ang inyong button is ipadala na sa itong email ad ang papajoesuperb@gmail.com or makita ninyo itong email ad sa itong video description below. So relax, ako'y bahala and just enjoy kung ano itong pagtulunan ang istorya ni Prem. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, may nga daw nimong tanan nga nagsunod sa imong YouTube channel. Just call me Prem, spelled as P-R-E-M. I don't know nga nung gipanganlan ko sa kong papa aning pangana. Kay pirmi yung kumaan o babae ining pangana. For once, akong baliko nagsulti ang akong pangan. Ako si Prem, usa ka lalaki, pero usahay tawgon ko og bayot sa kong papa. Ang nga mahan manggod nga si Fredo, mauri kauban nako sa balay. Namatay manggod ang akong mama niya tung gamay pa ko. Wa na ko kahinumdum sa iyahang naong gawas lang sa pipilaka pieces nga nahabiling picture ni mama. Kay matud pa sa akong papa, gibahaan daw ang among balay sa una pagbagyo. Unya, ang photo album na apil og kabanlas. Lakip na ang litrato ni mama. Maka-feel ko og sadness kay isip usa ka teenager, naglong unta kog pagmahal o pagpangga sa usa ka inahan. Lahi ra gyud og lalaki ang imong kauban. Sama sa kong papa nga usahay naa, usahay wala. Nakasabot ra pud ko niya kay busy siya sa trabaho, isip usa ka elementary teacher sa usa ka public school, Papa Joe. Stricto kay nga akong papa nako kay halos tanan na kong buhat puros na lang sayop. Sama na lang sa kong hilig nga TikTok. Mukalit lang siya og sulod sa kong room unya masakpan jud ko niya nga mag-TikTok sa akto. Hoy Prem, nganong sayo-sayo na mong ka ng TikTok, bayot ka sa? Matud pa sa akong papa, Papa Joe. Dungan sa pagliraw-liraw sa iyang mata sa tibok room. Kompleto manggod ko sa props kung mag-video ko, Papa Joe, sa TikTok. Na ako'y ring light o mga foundation or makeup. Kaya syempre, ganahan ko nga nindot lang taon sa video kay di ra pa ko ganahan nga sobra ra ang filter. Gusto ko natural looking og mag-foundation ko. Og unsay akong content, mamuhunan gyud kog pangita og props kay gusto ko nga di kalidad ang akong content. Bayot ka, Prim. Singag pa sa kong papa, Papa Joe. Kay ma'am ginaiyahang naabtan nga nagsayaw ko. Lucky tong ko pa, uy. Tubag ko pa. Ug kung lucky ka,
Ngano mo sayom kang magkikiay mga. Pangutan na pa sa kong Papa Fredo. Ang pa, nga mo mong ginaiiyahang kuryo niya, nisunod ramang ko sa trend. Pangatarungan pa nako. Trend ka diha. Mo ginang mga batanon karon, way laing buhat. Sige pislit ng cellphone. Nag-study na ka? Ayun lang tubag. Kibaw ko nga wa kay study kay giuna na mong hinanggaw. Be, ambi na mo cellphone be. Gi-confiscate ni Papa ang akong cellphone, Papa Joe, for 2 days. Pero giuli raman po dinuon niya pagka-weekend. Mao na ni pirmi buhaton sa akong Papa. Muda yun nagbawi sa akong cellphone, kay mao yun na ang iyang pagdisiplina nako. Gawas sa iyang pagpangasaba o sigig tawag nako nga bayot. Bayot na ha? Pakit-on ti kabi, manguyab ko babae. Matod ko pa sa akong una-una, Papa Joe. Ang akong TikTok account na nako'y 10,000 plus nga followers. Di pa ko sikat. Pero naadyo ko yung mga active nga mga nag-follow nako nga kada post nako og video maoy mag-una-una og comment og heart. Tawag lang nato siya sa pangan nga Charisma. Usa ka fellow TikTokers pod sama nako. Ganagi ko niya mo daw sayaw. Sexyhon pod pero dili revealing manamit. Sakto-sakto gyud nga mauyunan siya sa akong Papa. Kay bawa na mo sa akong Papa nga nasubraan ka conservative, Papa Joe. Ang uban pang mga papa or mama napagani mga lola nga nag-content creator na. Pero kani akong amahan, di ka mao mo delete og video. Kay katong nasuko sig taman nako kay gamay kay grado kay line of 7, iyang gikuha ang akong cellphone o gipa-delete ang akong mga save videos. Ikalay delete ana pa kung ganahan ka. Tubag ko pa niya. Pero nasagpaanong ko. Kay bawa ko nga nainsulto siya kay bawam sa ko nga di siya kamao mo delete. Humana og delete sa akong mga save videos, ningon na po siya nga ipa-delete ang akong account sa TikTok. Dili na ma-delete pa. Na mo gyud na diha. Matad ko pa. Pero nisa mo siya kasuko. Ay ko gilara prem ha. Kaya maestro ko. Ha? Di tinog ko tech savvy no pero di sa gubugo. Sige na. I-deactivate na yung TikTok account. Kaya mo na rason maunay pagkabuang ni mo ana nga di na ka magtuon sa klase. Suguan lang kog lain pa. Ingnan lang kog bayot. Pero ay lang po taon ipa-deactivate na akong TikTok. Kay mo lang gani akong bisyo, idili pag yun ni mo. Nagpakiluoy ko sa akong Papa ni ato pero iya hinong gibawi ang akong cellphone. Kay siya ko ni mo deactivate. Sige siya scroll kay naglibog siya kung saan pag-deactivate. Pagkauman gihatag ni Papa na ako ang akong cellphone. Pagtanaw ko pa, ang TikTok app maoy iyahang na-delete. Ako para po nga reinstall pagbalik, Papa Joe. Naragyapon ang akong account. Nakailaki ko niya tong time unya gikuha nako ang picture ni Mama. Ma, buhi pa lang unta ka. Dili unta ingani ka stricto si Papa. Nauntay mo laban nako. Dili na gani siya mag-show og love diri nako. Sige naman ko niya kasab-an. Wala yung sa kaminutos ni tingog ang notification nga na nag-send og message. Si Charisma. Okay, Prem. Musugot na ko nga magkita ta. Yes, makig-date na si Charisma nako after pila ka beses na kong try o convince niya nga mag-meet me in person. Gikuha na ko siya sa kalugar nga duol ra sa ilahang balay kay di man siya magpakita siyang family nga naay ni kuha niyang lalaki. Sama nako, istrikto pod ang iyang family ug bawal pod ang mag-uyab-uyab. Mao pa to'y una mong meet up namo ni Charisma, Papa Joe. And to be honest, mas gwapa siya sa mga video sa TikTok. Motora diya ang akong service, Papa Joe. Ako siyang gihunungan daplin sa karsada o giyatagan sa dala na kong extra nga helmet. Nakasakay na si Charisma sa akong likod, diyang dunay kalit nga ni Shagir panawag sa iyang pangan. Hala nga ako manghud, Prem, patay nakitaan ko. Musumbong yun na siya. Matod pa niya pero ako rang gibaliwala. Gipadagan ako kusog ang motor og niadto mi sa mall. Ako may laki. Unya first date namo ni Charisma. Mao nga ko inigasto sa baratohon ra pud nga mga pagkaon. Nangaon mi og tag 99 pesos unya only rice na. Kinahanglan magtipid. Kay plano nako nga mananaw mi og sini ni kahuman og pangaon. Ug tuod man, nadala pa gyud nako sa budget ang pagsinina mo ni Charisma.
Ako gitong gipangandaman kay gusto na ko nga i-prove na ko sa kong papa nga di ko bayot. Diyan na misod sa sinihan og nangita ko pinakasuok o pinakangit-ngit nga lingkuranan. Og samtang nananaw mi og salida, ginahinay na ko gunit ang kamot ni Charisma. Diyan na mi sa tunga sa salida nga nagworry ko kay basin og mahuman na lang ang salida, wa pa ko'y nahimo. Mao nga akong giingnan si Charisma nga, pwede mo kiss? Dito bago siya nga, ngano uyab day ta? Og niingon po ko nga, aw, dili pa di ay? Nag-holding hands naman good ta. Wa nito bag si Charisma. Mao nga ako na lang nga siya gikawatan og kiss sa lips, Papa Joe. Dili pa kay ko kamao kay wa ko kasuway og uyab. Pero kita na ko mga salida sa TV nga nagkiss-kiss ug mao na sa dakong gisunod. Ingon magud sila nga basta ganahan ang girl sa kiss, mubaws daw na. Nibawas gyud tinuod si Charisma, pero dili kiss kundi sagpa. Nitingog ang akong aping nga nasagpaan ni Charisma. Doon ay pipila kang mga tao ang nananaw og sini ang naas among duol nga nakakita pagsagpa ni Charisma nako. Labi na dihan nitindog si Charisma og nilakaw og gibiyaan ko sa sinihan. Huwag ko mag-expect, Papa Joe, nga sa among generation na apaday conservative sama ni Charisma. Abi na og game siya, kay sama siya mga sayo-sayo sa TikTok o guman pang mga videos niya game na game baya kayo. Nawaw ko kay naay mga tao nga nakakita pagsagpa ni Charisma diri nako. Mao nga hinahinay lang ko og patay Malaysia nga nitindog aron mo gawas na pud bisan og wa pa nahuman ang salida. Which is wa na kasubay sa story sa movie nga among gitan-aw. Diha pagyapon ko sa sinihan ug nihapit ko sa CR sa lalaki pero wa pa ko nakasud sa pultan sa CR. Di tao nga nialin ako. Nasiga kong mata og puting kuratan ako kay di ko makatuo. Nga si Papa Fredo ako nakitaan. Ganong naaka siya. Iyak akong gisundan. Igor ko niyang gitutukan og hait kayo og ingon nga magkita tas balay prim ha. Og tuod man, pag-uli na ako sa balay, nag-una nag-abot ang akong papa. Ako siyang giunan og sulti nga. Sayop na po diya mananog siniron. Pangutan ako pa. Dili sayop ang nanog sini Prem. Ang sayop ka ng mangawat kag hawks babay. Napaatras ko sa tubag sa akong papa, Papa Joe. Kung mao na, iya pa di kong gisundan bisan og sa sinihan. Na-depress na dyan ko ato sukad ato, Papa Joe. Wa na ko igana nga mag-video-video sa TikTok. Wa na po nagparamdam si Charisma nako. Okay na po. Di man po siya ganahan sa o di man siya nga nakagwapa sa personal. Duha ka adlaw nilabay ni chat si Charisma nako na nga sorry. Pero ako ni-reply. Sige siya chat nako nga magkikita pero di nako, Papa Joe. The damage has been done. Walang utak ko niya sagpaa. Nakita pag yun ang akong papa. Wow kayo, Papa Joe. Pero napay usa nga akong nalibgan, Papa Joe. Murag imposible man nga masundan ko ni Papa. Kay kapaspas na akong modrive og motor. Di ka nga nananaw po si Papa og sini atong adlawa. Unya, naatlan nga gamay ra ang among syudad. Unya, usaray sinihan so di imposible nga makakita ra gyud mi sa suod. Akong giduwa si Papa. Pa, paliti ko ba kong cellphone pa, bi? As usual, ang tubag sa kong Papa puros kasuko. Muna na, Prim. Why cellphone nga magdugay ni mo kay di mo ni mo lungaw sige pislit. Pislit din kada adlaw. Pahalman lang ko sa imong cellphone pa, bi. Sayang imong phone pa nga mahalon pero text ug tawag moro yung gamit ana. Gilambing gid ako kung Papa aron pahulman ko niya sa iyahang cellphone. Sumoto nga gipahuwam ko niya. Nag-video din ko pang content. Sako ang sa iyahang phone. Kay nindot magud kayo og camera. Makagwapo gyud. Siyog scroll sa mga photo sa gallery sa phones kong Papa diyang doon ako'y nakitaan nga lahing video. Skandal. Siyempre, gisugdan din akong tanaw. Though murag giluod ko kay ang babae tiguango naman nagpanty og nagbralang. Pero kikulbaan na kay ko kay ang sofa kundiin naglingkod ang mga babae kay pamilyar kay nako. Murag ang amo magsopa sa sala. Ang sunod nga scene sa mong skandal kay shocking kayo.
ang babae sa video kay trying hard kayo nga nagikitigat ug smile ug katawa din murag na siya gikamay nga paduulon niya siguro. Pagduol siya gikamay, gikuha sa babae ang cellphone ug siya na po'y nagkupot ug nagvideo sa lalaki. Walain kundi ang akong Papa Fredo, Papa Joe. Madungog yun ako sa video ang tiyong sa babae kasi ingon nga, sayaw. Og nisayaw po ng akong papa. Nga niya itong tungura, bugtong suot niya kay ang iyarag yung brief. Naguyog-uyog ang tambok na tiyan sa akong papa. Samtang nagsasayaw o tubangan sa maong babae. Niya itong tungura, wala akong makasabot yung gibati, Papa Joe. Mura ko kailakon nga kasukaon. Isip ko sa kaanak nga aware sa mga skandal-skandal, nahadlok kay ko. Ug what if nailaing maka-open sa cellphone sa akong papa ug makita sa video. For sure, matangtang siya sa trabaho. Maestro pa naman siya. Naulawan po ko isip niyang anak. Gidali na og delete ang video. Unya giuli o gibutang sa lamesa dayon. Nisud ko sa akong kwarto og naghinuktok. Wa hinoy dautan ug manguyab ang akong papa. Kay biyudo man siya. Okay ra nako. Bisan og magminyo pa siya usap. Pero ang mag-video-video og skandal kuyaw kayo nga mukatag, Papa Joe. So kaniya to sige na kong pamasangil nga manghuwam sa cellphone sa kong papa, kaya kung tanaw ng gallery og napaboy laing skandal. Pamasahon po na ako mga text, ug doon man diagyoy mga mabasahan ako silang text sa babae nga nabawaan nga dugay na dahil sila day mga 3 years na ang ilang relasyon. Nakoy nakitaan nga mga selfies nila sa babae nga half naked, diha lang gyapon sa mong sala. Kaya nakitaan pa gani nako sa background ang akong picture frame. Di ikaw sa nga for the first time na sila selfie sa babae nga nagsinina. Ni kunot akong angtang kay pareho sila uniform. Kung maon na, maestra po di among babae. Ako din giyatos papa. Pa, asam tong imo yung ipilailan ako nga anak sa kauban mong maestra. Pangutan ako pa. Kay mga buwan na nakalabay, iya kong giingnan nga na ako no siya ipailailang nga babae nako. Ang akong purpose ato kay aron makaadto ko sa eskwelahan nga gitudluan sa kong papa. Unya basin makit-an nako ang iyahang uyab. Di ko mangigi sa kong papa oy. Mas ganahan pa gani ko nga magminyo siya gusab. Malipay pod siya ba. Atong ugma sa hapon, ningon siya nga atong ugma sa hapon prem. Kay dadon ni Ninita ang iyang anak para ma-meet nimo. Ang Ninita nga iyang giingon nga kauban niyang teacher nga mauy inahan sa girl nga ipalailan nako. Wag ko magdahom nga siya ang babae nga nasa skandal ni Papa. Actually, wa ko kabaw si pangalan sa mong babae kay wa may nakasuwat sa phone book. Kumu-text niya ang babae. Pagkaugma, niadto ko sa school ni Papa. Ug ako na mamat ang usa ka batanong babae nga murag kaedad ra nako. Siya si Claire, nga usa ka senior high sa laing eskwelahan. Okay na si Claire, mas guwapa, mas puti, mas sexy kang charisma. Pero dili kang Claire na puntang akong pananaw kundi sa inahan nining maestra. Di ko pwedeng masayop. Ang tiguang babae sa skandal ni Papa. Actually, di pa kay sa tiguang gyud kaayo, no? Kung ako masayop, nasa 50 to 55. Igo ko ana, 53 na ba ko dong. Siguro, mo ni pangidaron, Papa Joe. Mangudra sa kong papa nga hapit na mo retire pagka maestro. Ako ipag-istoryahan si Claire para adto na ko makuha ang information. So Claire, pila na katuig nga patay imong papa? Pangutan ako pa. Simba ko ka oy, buhi pa to na kong papa oy. Tubag pa ni Claire. Aw, buwag na sila si imong mama. Pangutan ako pa og usab. Dili oy, more man ganito ron kay sunduon mi niya. Wa jud ko ni hawa. Nagpaabot ko nga mabot ang bana sa uyab sa kong papa nga si Ninita. Ug tuod man niabot na kini. Usa ka tiguang na pud nga lalaki nga murag kaedad ra pud sa akong papa. Naglibog ko unsay nakita ni Ma'am Ninita nga nangabit pa man sa akong papa nga mas gwapo man niyang bana. Murag may pagka Albert Martinez ang dating, ubano na ang buhok, pero dili tambok. Akong papa kay tambok og dako og tiyan. So kaniya to nagchat-chat namin ni Claire. Ako siyang gisuod, dili para manguyab, pero para maka-fish kog mga information sa kahimtang siyang pamilya. At first medyo safe pa motubag si Claire nga kuno happy ang family, pero nadugay ni confess gud siya nga gubot kuno ang ilang family kay yang mama ug papa magsigil ag away.
Unsab silang awayan, pangutana ko pa. Pero wala kabaw si Claire bisag unsan lang kuno'y awayan but mostly about sa kwarta. Nagilty ko sa pamilya ni Claire. Naunsa pa po niya kung amahan nga sa kadagang babae nga single nga pwede pa niyang minyuan nganong di pa manggid siya sa naibana og nay anak. Mga anak pagyud ay. Kung pwede pa lang kasabaan ako kung papa sama siya pang pagabuhaton ako kung makasa ko. Kung pwede pa lang sermonan ako kung papa or tambagan nga pabuwagan si Ma'am Ninita pero dili na ko mahimo. Tungod kay anak lang ko ug wa ko'y katungod nga tambagan ang akong amahan. Usa ka gabi niya to naghilak si Claire diyang nag-video call nako. Kaya nag-away na po ng iyang mama ug papa. Gipalayas sa iyang mama ang iyang papa. Pero ang nilayas ang iyang lola nga nay sakit nga demensya. Nagkabuang daw silang pangita. Maayo na lang kaya nakit-an ra po nila na dugay. Naluoy ko kang Claire pero unsa may akong mabuhat. Naginuktok ko og diha ni santop sa kong utok. Morte ko na hununan Papa Joe. Hadlokon si Ma'am Ninita. Nana ko yung number ni Ma'am Ninita gikan sa phone sa kong papa. Og dito akong gisugdan og text si Ma'am Ninita. Mo niya akong gi-text niya. Na ako'y skandal nimo. Pero wa ni reply mao nga ako yung gitawgan. Nitubag siya og nasuko nako kay scammer kuno ko. So kada to wa na ko'y hunong si text niya. Akong i-timing ating klase para siya ray makabasa sa iyahang cellphone. Ganahan kay i-post nako sa Facebook. Ma-viral gyud ni ang tanan yung skandal. Kamuray mga tiguang. Nadugay ni reply siya og ningon nga og tinuod kuno nga nako'y file ipasend niya sa iyahang email. Nakunauna po ko kay na-delete na ba nako. May padewa na ako gi-delete. Usa gabi niya to gikan ko nilaag. Pagsud na ko sa mong compound mo pa'y paggawas ni Ma'am Ninita. Wa na mag-uniform. Nagkaw unya nagduko nga nilakaw pero kaila gyapon ko niya. O kay baw ko nga gikan na puto siya sa amo. Pagabot na ko sa mua, presko kay si Papa. Basa ang buhok kay gikan na ligo. Papa, wama ko sa imong cellphone bi. Matod ko pa. Pero nibalibad siya. Di ko na pwede. Wala lang po ko namugos. Pero di nakatug siya, akong gikuha ang iyang cellphone. Gi-open ako pero di na ko ka-open kaya nanay password. Wow! Nakatuon na si Papa. Makamaon na siya magkuri-kuri sa cellphone. Kadorang enter ako sa password kaya nasakpan na ako. Kay birthday na ako, mo yung kigamit nga password. Na-open ako ang cellphone sa kong Papa o ipang picturean na ako ang mga text messages sa inbox. Hangtod ang mga pictures sa gallery. Way live video. Nga ako nakitaan pero mga photos dagan kayo. Silang duha ni Ma'am Ninita o gubang picture nga casual nga naglingkod o nagtapad lang pero naagyod. Ang uban nga mga picture nga naghawak sila ni Ma'am Ninita o ang akong Papa. Dito na ko sa akong kwarto o kitag-sa-tagsa na kong tanaw ang mga photos nila o makaingon ko nga in love good sila sa usa. Kaya mga tiguang na good pero sweet kayo kung mag-selfie. Lupigan ang mga batanon. Forbidden love ang ilang relasyon nilang duha. Okay ra ang akong Papa kay byudo man. Pero si Ma'am Ninita, pamilyado. Dalaga na iyang mga anak. Pero nganong nabuhat pa kanin niya nga magluib sa iyahang bana. Unsa kay rason? Purely love or baka ha, last? Gmail ako ka Ma'am Ninita ang mga screenshots apil na ang konbo nila ni Papa. Unya akong giingnan nga og di niya putlo ng ilang relasyon, ipaprint na ko ang tanan unya ipadala sa ilaha. Siyempre wa ko magamit sa akong email ad. Nagbuhat kog lain nga para panghadlok ra gyud. Di man po ito mabuhat nga ibutang sa makauuwaw nga sitwasyon o mabuhat na ko para ibutang sa makauuwaw nga sitwasyon ng akong Papa o si Ma'am Ninita. Dili ra kay sila mawawan ra maapil ang mga anak o pamilya ni Ma'am Ninita, labi na si Claire, Papa Joe. Nagapo lang ako nga mag-work ang akong plano ug mahadlok si Ma'am Ninita unya buwagan ang akong Papa. Pagkaugban niya na wa na ko nilag sa school ug diretso ko sa balay kay obserbaran ako ang lihok ni Papa. Sumoto na una pa ko niya og abot sa balay. Oh, maayo kinana ka prem. Kuhay ko og BPB. Matod pa sa kong Papa. Digital ang BP monitoring mao nga makamawrasag ko. Ako itigwa sa BP sa akong Papa. Basta mas stress kini. Ug tuod man ni saka gyud ang iyang dugo. 180/90. Kataas gyud ni pa. Dadon ti kag ospital. Matod pa nako niya. Pero nibalibad siya kay pahuway ra kuno niya og imnan ra og tambal para sa high blood.
So may nakatrigger ni mong blood pressure pa. Gibuwagan kag uyab. Hello, Prim. Lakaw na dito ka. Inita na itong mga sudan to sa ref kay di ko kaluto sa itong panihapon. Lain akong lawas. Ang akong Papa Fredo, bisan og sige nagpangasaba, pero nilutuan ko pagkaon ani. Gikan ako naagi pagkaon. Inigabot na ako naasap. Si Papa Pod di ay tiglabas akong mga sinina. Noon sa bakoy, kato pa na ako na-appreciate ang akong papa. Siyog lilis ang kwarto. Kumakatug na siya para makalugar ko kuha sa iyang cellphone. Excited na kayo ko nga mubasa sa iyang inbox kay naa dito ang resulta sa akong gibuhat. Mga kadlaw na ko nakalugar og abli siyang cellphone kay mao pay pagkatug sa akong papa. Ako rin gibasa ang mga text o tudman na dito ang mga text ni Ma'am Ninita nga nag-ingon nga, putlo na nato ang atong relasyon, Fred. Dili tungod kay wa na ko nahigugman nimo. Kung dili mas i-value nako ang reputasyon ug dungog natong duha. Labi na sa itong mga anak. Sukad karon maglahi-lahi na tagdaan. Ayaw na ko gilabti kay mo-focus na ko sa akong pamilya. Mission accomplished ang akong strategy, Papa Joe. Kaya bisan nakita na ko si Papa nga nag-uul o nagsigig taas ang blood pressure, okay na lang kaysa magsislag kita sa babae nga minyo. Sa ilang profesyon o trabaho nila nga angay magtudlo og mga moral values sa mga bata, dito pa lang bagsak na sila. Sumoto nga wa na ko magmahay sa ako ang gibuhat nga pagkuba sa ilang relasyon. Ang akong gibuhat, Papa Joe, nga gisuportahan ako kung Papa silently. Nagpakita kong maayo nga taras dito niya sa mga di na ko magsige pakita niya nga mag-TikTok or magduwa og online games. Mutabang na ko niyang trabaho sa balay. Naglabaw sa tanan, nagtarong na ko sa akong studies. Nag-study kong taman kay base nung makabawi pa ko sa akong mga gagmay nga mga grades sa remaining quarter. Kato nga school year, mao ang katapusan nga pagtudlo ni Papa kay mo retire naman siya. Ug mao puto ang tuig nga mo graduate nako og senior high. Ang gina si Papa nga unsa kaha og mamalhin mig puyo sa probinsya sa akong mama. Dili yun to siya musugot kay malayo ko sa syudad unya mag-college na ba ko. Ako siyang gingnan nga aton lang ko muskwela sa State College sa among province kay wa pay dakong gasto kay free ang tuition dito. Niuyon si Papa. Ug tuod man pagsira sa klase na malhin mig probinsya, which is kabaw ko nga makaayo niya. Labi na sa iyang health kay presko ang hangin dito. Unya makalakaw-lakaw pagid siya ilawom sa kalubihan. Pa, narabatay silingan nga dalaga o guwapa, matod ko pa niya. Unya, panguyabi, di magkakabayot. Ay, nanapunta ng bayot-bayot lalaki tang ko tupag ko pa. Ang dalaga ang gingon ni mo pa, dili para ako. Para imo pa. Gidiin gud nako ang word nga dalaga. Kay kuyaw kag mainlove na po ni siyang minyo. Ako siya gingnan nga mas maayo nga mangita siya kalingawan para di siya maboard. Siguro duwa lang ginang single pa ha. Matod ko pa niya. Napay kita ko'y gustong isulti niya hangtod nga wa na lang ko kaingog ka. Wa ko igong kusog nga musulti niya. Gusto na ko siya ingnon nga ug makarelasyon man gani ka, di na gyud taon ka mag video ha. Kay lisod kayo mas skandal karong panahon na. Sa pagkakaroon, Papa John, nakauyab na akong papa so sa kabyuda pareho sila. Samtang ako nag-eskwela sa public university diri sa Mua. Ang update di ni Charisma o Claire, pareho silang duha nga nagsig-chat na ako. Pero wa na ko makigbalik ang Charisma o wa na po ko nang uyab kang Claire. Mo-focus ako sa akong studies, Papa John. Gisuwat sa nako ning istorya tungod kay nagsingabot na ang Father's Day. Usahay makaingon ko nga makaingon ta nga kalisod ay pagpadako ug amahan. Dilibot pasabot nga amahan sila, perfect sila. Kita mga anak, kinahanglan pud nato sila nga kurhian. Para sa tanang mga papa diay, including nimo Papa Joe, advance Happy Father's Day. Imo magtatampo, Prem. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo.
may luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.